Oktubre 23, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. Og mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo og likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gikuptan. Bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa ka dato nga mayuta nga maayog abot na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton. Kini mao ang akong buhaton. Miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig ug magtukod ako og labi pang dako. Diin akong tigumon, unya, ang abot, o ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon. Pagkapalara nimo undo, ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, oy buang, niini gayong gabi una ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya nga ni anang mga butang nga imong gitikom alang sa imong kaugalingon. Og si Jesus mitapos sa pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato sa atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon